Ikaw po yan, budro tiray, wey dayo. Ay, kabala ka, ke. May maabot dayo ron. Kwarta lagi taron. Adlong Domingo sa araw, mo dayo ron. Tira na, ke. Uy, dayo. Unsay dayo, si pastor mo na. Sa kadaghang tao. Pastor, pinaabot. O man alamag sa basketball. Mga buret kaya, kaya na. Sagsaga di sa gym, ha? Bayan, nagbula, be. Guys, wala pa, makagula daw. Kuwam doon, tuyo. Pagkanan ako ba? Banda sa board. Banda sa board, kabulukan, yagi ko dire. Ambil ang bula, be, ambil ang bula, be. Arang bula ako. Nahambog kayo mo dire ba? Uy, gunit pagkabula, pastor. Nakay balak, musukol mo. Ako pa dyan hagito ni mo. Bisan pag di ko mutanaw ring ba? Sudlon ko ng bula. Ha, si Rita, oy. Mura magsimang kanor. Bisa ko buslot, makalusot. Gusto nyo ka sampol? Nya, sukol mo? 5,000 ang ulo. Hindi lang. Ipatuga mo panghagit mo na mo ikasukol.